Karon nga ubos na sa Modified General Community Quarantine ang lalawigan sa Sugbo, gawas sa Talisay City ug mga lungsod sa Consolacion ug Minglanilla. Daghan ang mga balay patigayon, pasilidad ug mga buhatan ang gitugutan nga maka-operate og balik. Apan kinahanglan sila istrikto mutuman sa mandatory safety ug public health standards ug mga lagda nga gimando sa gobyerno. Tanang mga establishmento nga gitugutang makaabli og balik ubos sa MGCQ kinahanglan dunay air purification, sterilization ug sanitation system sama sa paggamit og air purifiers ug ultraviolet light disinfection lamps. Ngano man nga ato ning gibutang. Tungod kay kung usulod ka og air conditioned nga lawak or room, more often than not ang hangin sa sud magbalik-balik. Busa, gikinahanglan nga dunay air purification system aron ma-ensured ang safety and health of those inside that room or dine-in restaurant. Kinahanglan sa magsulog og face mask o face shields, magbutang og hand washing ug sanitizing stations, foot baths ug i-check ang temperatura sa tanang mga tawo nga mosulod sa mga establishmento. Kini nga mga lagda gimando ubos sa Executive Order No. 20 nga giisyu ni Gobernador Gwen Garcia niadtong Hulyo 9. Nipasidaan si Garcia nga ang establishmento nga masakpan nga makalapas sa maong kamanduan, bakwian og business permit sa local government unit. Kadaghanan sa mga establishmento ang gitugutan og 100% sa ilang operational capacity sama sa manufacturing sa essential goods, malls o commercial centers, hardware stores, groceries, convenience stores, drug stores, bookstores ug school ug office supply stores, water refilling stores, laundry services, gas stations, energy and power companies ug uban pa nga naaubos sa Section 3.4 sa EO No. 20 ni Garcia. Samtang 50% operational capacity ang gitugot alang sa mga hotel ug ubang accommodation establishments, dine-in restaurants, fast food chains ug uban pang kan-anan. Bawal paghapon ang buffet ug self-service. Ang barbershops ug salons gitugutan usab maka-operate og balik apan kinahanglan sila mutuman sa protocols nga gitakda sa Department of Trade and Industry. Ang internet ug computer shops gitugutan na usab makaabli og balik apan alang lang sa educational ug trabaho nga katuyuan og 50% lang sa ilang operational capacity. Kini usab ang gitugot alang sa gyms, fitness studios ug sports facilities, testing centers, tutorial o review centers, libraries, museums, ug ubang educational support establishments, travel agencies, massage parlors, sauna, facial care ug ubang personal care services. Mabalik na usab sa regular operating hours ang mga bangko ug ubang financial institutions. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.